Kapuya na nila, sige na jud away. Milagro na kay. Oh, asa naman po ka day? Wa jud nagpalibak. Ngano ka oy? Asa man sa Nagbantal naman sa taong ka nang imuha taong. Palingkura sa Kumars bay. May gay wa ka nagdasig mo lamesa ron, wa ka naglukdo. Marinola. Wala lagi ko'y kusog, igong kusog nga ilukdo ato Mars oy. Akong lamesa kay papatsuin na ko kapamahaw kay wa ko ganahe jud og kuha lagi, Mars oy. Anhi lang sa ko sa inyong ha, Mars Imsay bay. Uy, kapoy na jud kay ko nimo, Mars oy, sig paminaw. Uy, Mars Chris oh, basig ganahan pa na maminaw nimo. Na, Ginoo ko, magsige ra siya balik-balik sa iyab sugod. Di jud. Sige ra balik-balik, mauni Di jud, mauna. Mars. Pag human muuli ra na siya didto ng Alberto. Karon final na jud ni, last na jud ni. Na, gikapoy na ko ng final, murag napunaw kadungog ana, Mars. Ako na pa day, Mars. Napu na oy. Kadto na day Kuwan. sige. Mars Chris. Away away Albert. Sige ingon. Din ako, sige suka pero tunlon ni Sige, pabalik. di. Maulang nimo manilin. Di, Mars, karon mauna jud ni. Di na jud ko magigbalik jud. Di na jud ko muli Na sa final na jud jud na. Final na jud ni. Final answer. Final Karon question final na na, na. murag ato pa nang niaging millennium. Hantod karon wa pa Ay, gyud. dili jud, Mars, kini final na jud ni. Tagaan ta ni chance. Final ha? Oh, final na lagi ni, dili na jud ko Oh, muuli pa ni mag-apas-apas ang Albert. imong bana day ha. Ay, di na jud ko mukuyog. Oh. Final na ni. Year 2024 mo na jud ni. Dili na jud ko mobalik pa sa akong bana nga way ayo. Nya mo to ka, Mars. Tuo na lang lagi mo, Mars, aron madali ta lagi ko mobalik lagi. Di na jud ko muuli jud. Last na jud ni. Jud ko muuli. Di na lagi ko muuli. Bata aki na ko ninyo. Apayon gyud si ang bana mo kuyog-kuyog. Mulaya sunod ato sa nipaan o ato sa pahan. Ay, di na dili na lagi jud lagi ko mukuyog. Hilang, pauli ka to. Dili na ko mobalik nimo. Sa balay pisuri na Ning ko noon. ingon ako nga final na karon 2024 February, di na ako muuli. Unsa naman taon kay sige na. Sorry ba? Sorry. Pagpila na ka na sige pangayo og sorry. Pick up nimo. My loves, buhaton ako ang tanan. Maangkon ka lang. Ah, sure ka? Buhaton nimo tanan? Sa pero kung magpakamatay ka, kaya nimo? Buhaton nimo? Buhaton ako tungod og alang nimo. Ay, pick up nimo kada kada ko na kadong na 1 million times na nimo gisulti ka. Final na ni, dili na jud ko mo. Flowers. No, oy. Sana. Alo ni, duta pud ani, my loves God. Nauli sa stuan na. Ay, na, kana ba mo ko na kung gipaabot ko di dugaya man sad ka. Ang angko ni kibaw biya ka nga Haba dugay. nang hair, haba jud kay kong hair jud. Kibaw biya ka nga dugay kay turok ko atong Ay, tinanong. ako ang buhok, Mars. Mayatak ka nimo, Mars. Sa diha ay gitagaan na kag plastic nga buhok, nagigat-igat sa ka diha. Matay nimo manilin. Ay, plastic ka mo kud mga Mars. Inyo mga bana, dilit mo atuod mo nag-away pero wala sad mo tigaay og roses. May pa ko na ko roses. Kana may lang tana. Mag-ready to ig na ko. Maligo ko. Di ba kay na di ka kung sa matabo ng maligo, di ba? Balik na diri ha, ug mag-away mo. Balik dire. Tukol ka mihana ka. Gidi mo day. Plastic ra nga buhok. Maong hilig. Nya gisimot-simot pa murag naibaho. Wa ra ba? May pang utot siyang bana pa pa ato.